last day na lang ako dili guys, day 3. Dapat day 4 man ni siya, pero katong Thursday man ta nagbiyahe ba? Gabi namin nabot sa DESTIN. So amo na lang ni siya gi-consider nga day 3, dapat day 4 na. Nawa naman may kalaaga tong Thursday sa gabi, dito naman natulog. Pagka Friday namin na lag mo to among day 1, then day 2, then sa Saturday. So mga ligo sa mi kadjut guys. So nya check out na din mi kay matumig Panama. Yayo. Matumig Panama. So nya guys, manguli na mi back to Tennessee. But balik pa mi sa restaurant nga mong gikaunan kahapon. Balik pa mi dito mi mag-lunch. Diretso na tayo mig Panama. Then stay lang siguro mig mga pila ka hours to see what's Panama about. Hanaw lang na mo. Kung kipareha naman siya, kung di ka mig Panama pa doon sa Tennessee, pero pareha mo, add lang siguro 30 minutes na drive. Oh, moro to guys. So nya na sad. Bye! Guys, naligo na si Yus guys. Sa public beach, hindi rin nakaligo. Pero nice guy. Hi guys, may pizza may diri sa souvenir shop. May kaon, humanami og lunch. So going nami sa Panama Beach. So humana ni sa Panama Beach, muli na din mi. Going home na din mi. Mag-dinner lang mi dito sa Panama pagka-human mi kailangan. Kami reservation sa Panama for 2. Naman mi nakita nga sale. Gamay ra mo kayong nagastos sa pagkaon na mo diri tungod sa hanang ako mga nagkita ng mga deals, di ba yun? Itoyo na mo na para matry din na mo. Okay guys, unya na po. Bye!
that jellyfish? Oh. Oh, wow. Here's a big one. Yeah. We found a lot of jellyfish.